Ice cream yummy. Ice cream good. Hoy! Sayawan ko ninyo ha! Nag-unsa na pud ka na sila diraa. Grabe na kung powers ako. Sila ko nila makaya ni. Bata na nasibusay po ko ah. Junjun! Laaya po diri ay. Sige naman tag powers oy! Ah, sige reklamo niya. Ipagawasan akong powers ako para matuon nga. Unsa ko akusgan. Nya, sige ra kag practice dira. Or gyapon, mapildi ra gyapon tandua. Tuo kag mapildi na ako ni Boss iPhone. Wala ka kabalo. Naalas ka diliman sa akong mga kamot. Usay ka diliman, nga dugay ra man to nawala. Dugay na nawala pero wala ka kabalo. Naanas sa ako. Sa ato pa, kusga na kay ta. Nya, asa naman si kadiliman? Ipagawasan ako sa kadiliman. Salamat. Kaya imo kong gipagawas diri. Nag-unsa na pud ka na sila diraa. Unsa na pud na ilang isgutan. Agoy, magsanib persa na si Kadiliman ug si Tumboy. Di ni maayo. Kailangan ako'y buhaton. Aya ani oy. George, oy, sa iPhone. Kain pa ato ba? Sa man? Ako'y sugo sa imo ha. Sa man imong sugot ko ah. Kani man gud si Tumboy ug si Kadiliman. Nay plano. Sa on nagila ay. Anyo, awata si Tumboy. Kaya ako siyang hypnotize. Buniti siya unya dalas ko ah. Sige mo sa iPhone. Sila dito sa unahan. Sige mo sa iba kasi na. Ay lang panata. Baintag. Layunan yun. Unsa man na Jun? Avatar? Hoy! Di na siya batars. Si kadiliman na. Pagrespeto pod. Hoy, to boy. Basta nakalimot ka. Ako nakatag ng power. Ay, sorry. Uy, aras na Tumboy oh. Nara, mo na ni. Saan ka ba ni? Agi-agi, pero magsikinsa. Unsa mong duha dira? Ha! Hala si Tumboy kawat. Kayang George ay. Ara mo sa iPhone. Tumboy. Ay. Anong gikawat man ko ninyo? Karon. Unay mo master. Kani, saan ibig siya sa mua? Sapat karon. Tumanon ani mo ko sugo. Yes, boss iPhone. Kaysa boss iPhone. Unsa may isugo nimo sa kuha? Basic ra kay ni. Kalaban na sila Junjun gamit imong laser mouth. Yes, boss iPhone. Impas yun na sila Junjun ron. Kadiliman, asa na kasi si Tumboy? Usa man pud ka nga, wa man pud ko kabalo. Ikaw may naipower kadiliman. Kapano mo ka na? Sabi, magpadulong na siya. Junjun kadiliman. Hoy Tumboy, naunsa man ka? Atay, para di maayo ni. Di jud maayo. Ice cream yummy. Ice cream good. Hoy, sayawan ko ninyo ha. Bantay lang mo sa next episode.